Wala, wag ko kwarta, way mga pamliti ko. Dolar din ninyo ha. Dolar ninyo diri. Na masiguro dos na ako dong. Kasing nyo ya? Ha? Kasing nyo ah? Sa unahan na sad. Suro ako diri. Iya. Ay pa. Okay lang. Oh. Aku ano ya? Tawi aku ano ya? Ora na. Ngayo og Cecilio kay maluoy man sa tani mga bata sa mga kadono kung kanang. Okay, alright. Good evening mga kadeway, mga kado. So napunta din ka Suroy, punta dire kay gikan ta din sa may kuan, Colon Street to na tabo sa Banay. So nakasuroy punta dire sa kuan, kanang historic landmark bita dis Parian. So Parian Monument mo ni karon mga kado. So ngit na pero nay mga kuan dire mga spotlight nila nga dili mingon nga ngit jud tungod kay murag kuan man. So kuan lang siguro kanang murag ngiob sa lagi kay murag ang na pointan sa mga kuan, na pointan sa mga kanang spotlight mismo ang iyang base lang ba. So mao ni ang Parian Monument during night no. So naata karon diri nakasuroy-suroy sa tataon kay murag patigsaon man ta makasuroy kaning gabi igod kay gikan sa trabaho mga kado. So dito na dayon uli tapos pag umuli to gumangkaon tuog dayon. So first time pa sa tanan nakaarita diri kuano kanang gabi para atas mapakita ko sa inyo kung sa nindot na historic landmark diri Cebu sad kung during panggabi kay kung kasagaran ko dato document so kasagaran adlaw man. So diri sa ta panggabi sa ta diri. Okay, so nindot ang mga kuan diri dinha sa unahan gani mga kado na ay mga nagkuan dinha mga peryahan no. So mga gagmay ra no mga peryahan kada mga pista-pista ra ba diri sa Parian. Kada makita niyo nindot mga kado diri no. So tanawa. So gipreserve nila ang mga statue diri no kanang mga nindot na mga relic o kanang nindot nga mga kanang mga sculpture ba diri sa Cebu City. So nindot paggabi no. Ana. Dito sa pasadiri mga karo presko diri nga area ha. Kay kuan man kanang medyo nindot ang tempo sa karon kay murag hangin-hangin ba. Tapos murag nindot ang panahon kay murag way sa uwan. Tapos safe man siya nga lugar sa diri, di man mingon daghan mga kuan diri, mga bugoy no. Kay karon dili pare sa una nga murag daghan jud mga bugoy pero karon murag wa na. Okay na kay na diri safety na jud diri. So wa na diri man hilabot. Para tuyo ko lang nato ni diri kay atos makita san mo ang vlog nato karong gabi. Wala na ato mo vlog karon mga karon no kung dili diri ra mismo sa kuan sa Parian Monument. Mao na di ang Parian Fire Station no, then Parian kuan na police station Cebu City. Alright. So far nindot jud kay mga kato. Nagbasket gani mga kuan din na. Okay, murag kita ka rami nakasuroy diri murag kuan babas ngaro nakangit-ngiton murag wa may sa moari diri. Kay kuan lagi kanang usa tawag ani murag iuban na pa sa siguro ang mga manuroy diri kasagaran na mga taga dinhi mga atbangan diri ang ganahan suroy diri. Kasagaran kato mga bisita ra siguro nga gikan sa kanang mga foreigner ba o kanang mga Koreano so naa diri or kanang dili taga Cebu mao na mo ari diri. Pero kita murag sayon-sayon na kay nato ari nato mga kado ang kaning lugar diri no kay murag kaning lugar lagi diri murag malipay masatangan na mga historic landmark diri Cebu labi na kung kaning duol sa Cebu no. Tapos maari ana nato dito din natakinahanglan mag-usik-usik og kwarta or mag-invest pa og certain amount para nga makasuroy ta kita dito na dayon no. So nindot mga kado puli daghan jud mga lights diri no. So dili ka mahadlok diri magsuroy-suroy kay ang lights diri murag wato kana sa loyo nako na spotlight. Then pasag ka na sa ilawom diri na mga spotlight para lang mapanindot mga highlights. So nindot jud nato i-present mga kado kung kanang naay murag nindot sa tingin mo tan-awon no ang usa ka lugar. Tapos kuan ba kanang hayag sad kayo. Dili murag dili hayag siya tan-awon pero murag highlighted jud murag naay usa ka object murag naka-point ba ang usa ka suga ba para atis ma-highlight siya para paglayo tan-awon. So kuan siya kanang nindot jud kayo. Okay, so mao ni karon ang istorya diri nato karong gabi una no. So adto ta sa unahan para abrap lang gud nga mga kuan lang gud mga panghitabo kay ato lang ma-share sa inyo no kay gikan ko dinha sa may Colon Street no nagtanaw-tanaw ta taon og mga display dito. Ay mga video tagamay na ato mga video gamay diri karong gabi una. Then sa pasab para ates kuan sad din ma-updated ta no sa video nato or sa Facebook.
Ay, kanindot diri no. So medyo kuan diri. Kanang hangin-hangin gamay, presko gamay, tapos way uwan. Dong. Asa inyo balay diri dong? Dito eh. Dool ra? Ah. Dool ra diri. Ha? Why yung piso? Lalagay siya? Ha? Wala, wag ko kwarta way mga pabliti ko. Dool ra diri inyo ha. Dool ra inyo diri. Wag na masiguro dos na ako dong. Kaling nyo ya? Ha? Kaling nyo ah? Nasa unahan na sad. Suri-suri na ko diri. Iya. Ay pa. Okay lang. Oh. Oh. Aku ano ya? Daway ako ano ya? Ora na. Ngayo og Cecilio kay maluoy man sa tani mga bata sa mga kadono kung kanang kuan kanang usa tawag ani kanang kuan ba sila ba kanang kanang naay mga ayo diri mo ni kaganahan nila diri mga kado kanang naay mga ayo tapos ay mahatag kay kasigaran mga kuan diri mga bisita labi na kaning mga taga diri ra sabgod naay mga squatter diri din sa kilid aning barian monument. So ang ilang trabaho dyan na pwede mangayo sila, mga pangayo sila pero dili dyan sila yung nahilabot. Kaya marag daghan mas nagsuroon mas mga pulis diri di pre sa una nga grabe gid na bugoy diri sa una no. So daghan. Okay, so mga almost 5 minutes pa man siguro no. So ato lang siguro ni i-upload mga karo. Pa-upload na nato og mga kuan siguro mga 8 minutes para ates ma-upload nato sa YouTube channel kaning pagsuri-suri ra jud nato og kanang istorya gidagmay para ates updated ta ba permanente tapos usahan ning ato istorya bisag jama lang gud ang istorya gud para nindot sad ba. So far nindot jud kay diri mga kadono kaning lugar diri. Then naay diri ma-describe na kuno naay diri tulo ka kahoy. Kana tulo ka kahoy tapos diri kaning kahoy diri murag nakahatag sa uglamdong diri tuod diri no kung makita ninyo. Then may mga giant structure diri nila Lapu-Lapu o Magellan kana. Then kanang pag-spread sa Christianity, Kristyanismo. So diha mao na. So diri dayon mao na 7-Eleven. Then Parian Street na diyan padung dayon nito sa cathedral. So okay, that's for now mga kado. Hope you like and subscribe sa ato YouTube channel Sidro 79 ug pakihit na lang sa notification bell para updated kamo sa mga video nga ato upload karong gabi. So once again, this is Sidro 79. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye. Stop recording.